Watch the Star. Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. Watch the Star, gidalit sa Armen Drama. Watch the Star. Ako si Carol. Ginaingon, kung unsa kadako sa kalipay nga nakakita kag bana nga buutan, mauusab ang kadako sa imong pagmahay kay nakaugangan ka nga makigtunga sa imong kalipay. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ma, si Carol akong uyab. Ay, dayon diri day. Salamat nang. Naunsa man ka babi, makamusulti nga dadon day nimo din hisbayang imong uyab. Makapangandam unta ko. Wa para ba ko makaluto da? Okay ra ma. Nagdaan naman si Carol og fried chicken. Ay, fried chicken, uy, di kahiyang ana. Allergic Oh. ana, babi. Ay, magbayad ang taglaing sudan, babi, kanang dili ka allergic. Wa man sa kumaybaw, anak ko. Sorry, ha? Mga di gyud ni nako pakanon ang akong anak ang mga pagkaon nga allergic siya day kay lisod na. Sa sunod day kung magpalit kag pagkaon, pangutan-aw na si Bobby kung makaangay ba siya o dili kay magpataka ka man lagpakaon sa akong anak. Uy. Sorry kaayo nang. Nagkita na mo sa imong ugang hanon, day Carol? Gabi ipa kay gidamang ko ni papi sa ilaha. Nya? Nalain man to siya. Kaya nga no? Nagpalit man kog fried chicken sa wa pa kukuhaan ni papi sa among trabahoan kay among dadon sa ilaha. Nalain ang iyang mama kay nagpataka lang kuno kog daog pagkaon nga maka-allergy sa iyang anak. Oh, mao ba? Mao na pa, Victor. Nalain sad baya ko pa. Sa sunod, agda. Or pangutan na si Bobby kung okay ba niya ang pagkaon nga imong paliton. Anak na lang gid pa. Unya, nakakita naman kakasinahan ni Bobby. Okay ra siya day, Carol? Di pa ko makasalti og okay ba siya de Michelle kay kadto pa man sad pinagkakita. May isulti ko nimo day ha. Silingan man gid ming Bobby. Oh, ngano di ay unsa man na? Ay katong maguwang ni Papi ba nga unang naminyo. Ang asawa to niya ba, gasulan silang kahimtang Kaya nga naman, Michelle. No, di hasulan. Ngang mama ni Bobby, mutupan manuhigda nila. Ha? Bisag minyo ng maguwang ni Bobby? Laki! Magkatawa ko sa asawas maguwang ni Bobby, day. Nagka-chika man yata niya. Hala, dugaya lagi niyang nakaagwanta ato, uy. Pero, dihang nakadesisyon siya nga, maglain sila Pinoyanan, mura ko no siya naibtan og tunok. Mao pa di ay, Michelle. Hala, niya kita. Kung magbinyo tapuhon, mutupad sad nas mama ni mo natong duha. Di na siguro Kay nitagang baya siyang dihang ibiyaan ni Manoy. Uy, papi, kung magbinyo na ta, maglaing kitag bahay ha. Di ta mo tipon sa imong mama.
kasal? Uma, Magpakasal na sad ka, babi? Unya ako, ma, maglain po kasama sa gibuhat sa imong maguwang? oh, kinahanglan gid ma. Di ka maluoy na ako. Maluoy man ko, ma. Maginusara na lang di ko inis ato. Ma, Luoy bitaw ang imong mama kay siya naman lang usas inyong bahay. Pero, babi, maayo man gud nang maglain ta. Uy, aron ba way hasol ba? obserba na lang una nato ang akong mama de Karol. Kung mudug ba sab siya nato sama sa iyang gibuhat sa akong manoy ug sa iyang asawa ini. Na sige. Salamat sa imong pagsabot day Karol. Hikayon dayon nato ang atong kaminyoon day Karol. Sige, babi. Ayaw na lang mo pamalit og mga appliances. Kaya doon naman tayo appliances din is atong bahay. O ma, Ang kwarta ninyo, tigoma na. Alang sa umaabot unya ninyong mga anak. salamat ma ha. O day Karol, nagbaro pa mong kadiha. Dali na day. Isuod na imong mga snina dira sa akong kwarto. Babi. Dako man di kakatri, babi. Oo, kay di ko ganahan og gamay eh. Mataga ko, lihiw kayo ko. So, human unya pohon sa kasal, diretso na ta dinhi. Siyempre, anhita sa akong kwarto mag-honeymoon, di ba? Namaulit na ng bisita. O lagi, nangitgitan kitag ati Manila. Mao, pero sagdi lang. Ni-support naman sila sa atong kalipay. Maugyod. Nya, unsa man, Unsay main. sugda na to ang paghimo og baby. Kadiyot sa uy, maligo sa ko. Dungan ba ng tagkaligo? Presko nang akong pamati sa lawas. Presko tang duha. Iwaso na to ang gisugda na to samtang nagdungan tagkaligo. Papi. Papi. Kapas akong asawa. Ang gwapa pa ko, Luway. Gawa pa may anak. Kung malanday na unya ko, adi nakagpupahan ako. Kasi nagingon. Tangtangan lang to alis natin. Ngayon mo gitapis. Masad ng imo. Kayo. Love you, Carol. I love you too, Papi. Carol. Uy, Kinsa ron? basig si Mama. Ha? Isa? Wala unok-tok. Padayon ta. Papi. Mga mo, oy! Ma, di ba nagsabot naman ta nga? Di ka maluoy na ako, babi.
Ma, nagsabot na tayo ini. Nga dili ka mo tupad na mo og higda sa akong asawa. Ano man, anak man ta ka. O, lagi ma, pero... Ay, ma. Di ka, Carol. Tong anatos, Bobby. Ma, Nga naman, di ka mo sugot. Sultihi dayon ko kay mulayas ko. Mama, mahim mo bag sa suyod gabi ina lang kamutupad na mong higda. Di lang karon kay unang gabi itaon sa among kaminyo ni Carol. Sus! Una kay bili ako pagkainahan nining napita. Babi, sige na lang. Patuparan na imong mama nato. Sa? Uy, gidangat. Umin ako, ma. Nganong ni amang kamatyo. Haim day mong asawa. Tuas bahay. Ma, masulti ta. Saon sa? Bayan siya mong kuan ba? Kining pagtupad og higda nila ni Bobby og Carol. Sus! Hmm. Ngano man yun ko no? Nga kasakit man nanyong maayong akong gibuhat. Ma, sabta gud ang among punto gud. Makakita ka nila kung magjirjir sila. Makakita. Sa? Makakita ka nila. Sus! Musugot og sa dili. Basta kay motupad kong higda nilang Bobby o Carol. Period. Dahil natungtas, mama. Mubalin ko di atupad ni mo, ha? Uy, paghinay lang, Babi. Pasig makamatay mo, mama. Tinay po. Day? Babi. Wala siya malihok, day. Babi ka na. Ansay ka na. Kapil na ba na kong tiyod? Tinay lang. Kapuyas din yung pinuklan atong pag-ago o pag-relax ka lang, Miri. Sabi lang, lumi na tayo, day. Inayasad na imong ako ay natog ko dere. Sa batasan. Kisa may di maglagot, ana, uy. Lisod kaayo ang pag-adjust kung ugangan nga mutupad atong higda. Wa mi kaagwanta si Bapi, nakadesisyon mi nga maglain gid bitbay. Kung mag-sex ming Bapi, pulos pinugngan ang among mga ago. Mga katuma kasama ang kaagi ni Carol dinhiling tulmanon. What's the style? Pinugngan nga ago style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera. Dalit sa RMN Drama.